Ay, fresh na jud kaayo ko. Uy, si Miss Pink, bagong ligo. Sure ko, makikana-ana na po ng Jeffrey. Baklaron, be. Fresh lagi pero wa man gyapon ko bagduki. Tuarag laki oh. Sige nagtan-og TV, wiling buhat. Simple naman tayo diyang trabaho, ana-anaon naman unta ko. Di ka musugot ana-anaon ha. Pwes ka mangon ka. Uy. Lain na kaning Miss Pink ko. Iyan naman ang kamangon si Jeffrey. Hala. Lain na ni Miss Pink mo kamang, uy. Mura mag-anay nga di kalakaw. Kamangon jud ti ka. Di ka man ganiti ka no kay mag-ana-ana ta. Sige ka mga magkanaana tamo naman yung tao kagahaluan diya kung kamang-kamang. Uy, bangon ka ko diya, bangon. Saan naman yung tao kahan, uy? Sige nahan ba, mag-ana-ana na ta. Ako saan naman tayo mong naangan, uy? Tadaot na ka ba? Sige na ba, bagdukin ako ba? Sige, magdukanan. Uy, nga pa ko'y lakon karon. Sige na mo lakaw sa ko. Nah, di ko kabaklad, ani ba? Nilakaw, may noon si Jeffrey. Di ko ni mo ana-anaon ha. Ibaw na ko unsay solusyon ani, palitan ka ng sapatos. Wa man noon niya bagduki. Ako palagi, ana. Ihi rin ko mong pahuway ba? Uy. Haya ba? Ipalitan niya sapatos si Jeffrey, unya wa niya bagduki. Niabot na dyan ang tulo ka sapatos nga gi-order para kay Jeffrey. Di na dyan ang tulo ka sapatos. Oh, syaro di ka dyan mo kung mo ana-anaon. Tanawa ha. Kaning isa kay Re. Wow! Sunod! Kani may pinakamahal. Kubi, ginoko kaigit ko ani kayang mahala. Sunod! Kaning Sabrina. Figurit color pa dyan na ako. Oh, sus, kanindot talaga dyan sa mga sapatos na gipalit na ako. Siya, di ko ni mo ana-anaon. Jeffrey, di ko ni mo ana-anaon. Di ni maimuha. Han! Nanat! Kanindot ba na nga mga sapatos? Han! Kisa mo na mga sapatos na naghanawan, ani? Ay, sosan, ako ning gi-order para nimo. Hala, sure ka, Han, para ako, anak, tanan? Oh, sure ka, Adyo. Imuha ni tanan. Pero sa isang kondisyon. Ano sa mga kondisyonan? Isa ka sapatos, isa ka bagdot. Mao di ay gipalitan niya sapatos, kaya na di kapalit. Usa ka sapatos, usa ka bagdok. Unyo kay tuluman na. Tulo ka bagdok. Ay, malamang tulo ka bagdok, tulo man ka sapatos. Puti kamay. Tulo ka bagdok. Ano nga? Palot na rin ako, ano ba? Isa man. Bahala na talaga. Sapato ba? Bahala ka rin. Nah, tuwa na. Murag pagdukan na yun ang Jeffrey ba? Agay. Oh, no! Ating sakita eh. Gam. Bika lagi si Miss Pink. Murag nainaikan yun ang Jeffrey ba? Agam lagi ka. Pasin ako dre, oy. Napit akong pamaklad, masing masakpan. May nung ko dali. Nakanaana na. Nakasapatos pa.